Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Atong tagtagtag. Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako inyong igsuon og Higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Unang Sabado na sa bulan sa Setyembre, Christmas season na sa Pilipinas. Bisan taliwala sa pandemya, wala giapoy makapugong natong mga Pinoy na mupagawas sa atong mga dekorasyon sa Pasko. Kultura na gyud na nato nga sayunga pagsaulog sa Kapaskuhan. Padayon lang. Apan bisan man, sunod gihapon ta sa mga health protocols ha. O siyempre dapat magpabakuna na. Tanan, aron merry ang atong Christmas. Karong hapon, tanaawon og paminawon nato ang mga istorya sa paglaom na sigurado na aduna muy matun-an sa Bisaya gyud. Atong makauban sila Office of the President as ASEC Girly Veloso para sa mga bag-ong natabangan sa Malasakit Center. Makauban pod nato si Sangguniang Kabataan Valencia Bohol Federation President Michael Sancho Namok ug sa atong Operation Tabang ang atong pag-alalay sa mga trabahante sa Mandaluyong City na naapektuhan sa pandemya, ang panginabuhian, puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes. Ang among ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyong mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 Armin Manila, DYHP 612 Armin Cebu, DXCC Armin Cagayan de Oro, DXBC 693 Armin Butuan, DXRS 918 Armin Surigao, DXMB 648 Armin Manaybalay. Kung makita sa Armin social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, pwede sa mong makontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469 ug doon natay good news para sa tanan. Sa mga gusto og load, aron doon na mo'y magamit na pang text ug pang internet para sa online classes, manghatag ta og 100 peso worth na load kini para sa pinakaunang 20 lucky winners. Napulo para sa Smart, napulo pod para sa Globe subscribers. I-text lang inyong pangalan ug ang inyong address ug unya atangi ang mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato ni Zion Ray Armenton Igot, ang atong bag-ong youth correspondent gikan sa Bogo, Cebu City o Cebu Province. Aron makadaog, like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, gihatagan sa Department of Agriculture Central Visayas, isip parte sa COVID-19 response ug livelihood sustainability assistance ang napulo ka mga farmers association sa Negros Oriental. Ana sa 600 ka mga manok ang gihatag ngadto sa mga benepisyaryo nga mikabat sa 270,000 pesos. Sa Region 10, nakadawat na sad si 2020 Tokyo Olympic silver medalist Carlo Paalam og 3.6 million pesos nga house and lot sa Cagayan de Oro City. May numduman nga gawa sa gihatag na cash incentives sa lokal na kagamhanan sa Cagayan de Oro City, gihatagan usab kini og ganti ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ug nakadawat og dugang pa na cash incentives kauban ang uban pang mga atletang nakadaog sa Tokyo Olympics. Sa Region 13, mapasalamaton ng mga residente sa Barangay Kamahayan sa proyektong Farm to Market Road nga gitakdang sugdan ang konstruksyon karong tuiga. Ang proyekto sa Barangay Kamahayan kabahin sa gipunduhan ubos sa Local Government Support Fund, Support to Barangay Development Program alang sa tuig 2021 nga nagkantidad og 20 million pesos matag barangay ubos sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kun NTF-ELCAC. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Jay. 138 Malasakit Center giablihan na sa hulo-sulu ug laing beneficiary gikan sa General Santos City ang ato ang mapaminaw karong hapon alang sa Malasakit Center. Update ihatag nato kang Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso alang sa dugang detalye. Maayong hapon na si Girly. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon. Kagahapon, gipahigayon ang laing Malasakit Center launching sa nasod. Kini ang ika-138 Malasakit Center na nahimutang sa Sulu Sanitaryong Hulo-Sulu. Ang virtual launching gitambungan sa amahan sa Malasakit Center na si Senator Christopher Lawrence Cuyabongo, kauban ang Presidential Assistant for the Visayas,
Secretary Michael Lloyd Dino. Lakip nga mitambong, mao ang mga opisyal sa lokal nga kagamhanan sa hulo ug hospital staffs and administrators. Gidawat sa hospital ang labing una nga Socio-Civic Projects Fund gikan sa Office of the President na nagkantidad og 2.5 million pesos. Nakadawat na usab ang maong hospital og 5 million pesos gikan sa MAIP or Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Mao kini ang ikaduhang MAIP nila karong tuiga. Una silang nakadawat niadtong Abril sa susamang kantidad. This is the 36 Malasakit Center sa Mindanao. As of today, 75 ka Malasakit Center sa Luzon ug 27 sa Visayas. Karong hapon, atong paminawon ang testimony sa usa ka Malasakit Center beneficiary na taga General Santos City. Si Linda Monterde, 39, taga Barangay Mabuhay, General Santos City, na COVID ug luwas nga nakagawas sa tambalanan. Atong paminawon ang interview ni OPAV Information Officer Herty Lopez kang Linda. Mama, ayong hapon. Ngayong hapon sad, sir. Unsa ato ang pangalan, ma'am? Linda Monterde. Pila na may edad nimo, ma'am? Ug taga-asa man ka? 39, taga Barangay Mabuhay, Cleanan Padua, Santos City. General Santos. Anya, ma'am, ikay na-admit, ma'am? Ikaw ang naka-avail sa Malasakit Center? Oo, ako. Sa diin man nga hospital, ya, kanus ama ni, ma'am? Sa kuan, sir, sa Dr. Royeca Hospital sa General Santos. Kanus ama ni siya na itabo? July 28 ko na-admit. Ano na-admit man ka, ma'am? Na-admit ko, sir, kay kuan ba, kaginhawa. Unya, kay kato na, gikan ni sa Cebu, sir. Unya, pag-abot, giswab ni, na positive ko. So, COVID to siya, ma'am? Oo, COVID. Nya, giubo ko ba, pero wak man ko ilagnat. Gikuan ko, giubog. Nya, di daw, di wag ginhawa. Mo to, nakadesisyon akong mama, nga ipa-admit na lang daw ko. Mo to, gidala ko sa kuan, sa Royeca Hospital. Pila man ka kaadlaw nga na-admit, ma'am? Kuan, 14 days. 14 days. Sa 14 days, pila imuhang hospital bill? Kuan. Pila kong hospital bill, ma? 286,000. Sa 286,000, ma'am, naaba mo'y nabayaran, ma'am? Sa kuang kuan, sir. Na-apil ba dali ako? Na-apil na ba ito? Ay, wala. Ay, Wala namin nabayaran. wala. 0-0. Sa Niduol Malasakit. mo sa Malasakit Center. Ma'am, diin mo muna kahibaw aning Malasakit Center, ma'am. Sa kuan, sir. Kung naa may ma-admit, sir, doon lang daw sa Malasakit. Eh, dako daw makatabang daw. Mumao to akong mama, na may naka-istorya nga, muduol daw sa Malasakit. Mumao to, ni ato akong mama, nga itong tabang, nga, mumao to, kagawas, 0-0. Nya, ma'am, kaning ato ang Malasakit Center, ma'am, program ni siya ni President Duterte o ni Senator Bongo, na kay message nilang duha? Ay, President Duterte o kay Sir Bongo, daghang salamat, sir, o kay President, kay tungod sa Malasakit, nakagawas ko o 0-0. Daghan kay salamat, President Duterte o kay Sir Bongo. Daghang salamat. Ma'am, salamat kayo sa imong gigaling nga oras na mo karong hapuna, ma'am. Oo. Salamat po, sir. Thank you. Salamat.
Mauto si Linda Monterde, ang atuang Malasakit Center beneficiary karong simanaha. Miduol siya sa Malasakit Center ug wala siya'y nabayran sa iyahang 286,000 pesos bill sa hospital. Mauna ang atuang Malasakit Center update for this week. Magkita-kita usab kita sa kahanginan next time. Kini ang inyong Assistant Secretary, Girly Enriquez Veloso. Ug maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update as Girly Veloso gikan sa Office of the President. Ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills, pangitaan lang ang Malasakit Center Office sa mga papublikong ospital sa tibuok nasod aron kamo matabangan. Sa atong pagbalik kang atong Operation Tabang sa mga trabahante sa Dental Laboratory sa Mandaluyong City. Tutok lang mga higala, we will be right back. Pangako ni Pangulong Duterte ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build projects, rehabilitasyon ng MRT3 at iba pang mga bagong trend. These are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA, Central Luzon Link Expressway, Cebu-Cordova Link Expressway at mga bagong expressway at highway, bagong terminal building ng Clark International Airport at iba pang airport projects. Mahigit 29,000 kilometro na kalsada, mahigit 400 seaport projects, mga bagong tulay, rehabilitasyon ng NAIA at wala ng laglag bala, at mahigit 6 na milyong trabaho mula noong 2016. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Communications Secretary Martin Andanar. Niapil ba mo sa atong load promo last week? Karong hapon, ihatod ka nato sa atong bagong youth correspondent na si Zion Ray Armenton, igot gikan sa Bogo City, Cebu. Ang mga swerteng load winners na miapil sa atong program last week, kinsa-kinsa sila. Zion. Salamat, Secretary Martin, ug mayong hapon sa tanang mga nanaw ug mga tigpaminaw sa Bisaya Gyud. Kini si Zion Ray Igot, ang iyata karon sa atong balay ug ato ning ihatod karon ang mga nakadaog pagniaging semana sa Bisaya Gyud. Number 1, si Aisa Minalang, taga Misamis Oriental. Si Kailin Bangalaw, taga Tagbilaran City. Kaupat, si Rakiza Ayugen. Si Alabel Sarangani. Kalima, si Mateo Buhol, taga Masbatis. Kauno, si Clarissa Kabatuan, taga Buhol. Sunod, si Rosindo Pilar, taga Cebu. Sunod, si Victor Pagia, Mungkayo, Davao de Oro. Sunod, si Luisa Panitan, taga Capiz. Ang ika-9, si Raul Sunga, taga Surigao del Norte. Ang last, si Melody Arquiza. Para makadaog sa Bisaya Gyud Load Promo, mag-text lamang sa mga numbers nga naa sa inyong screen o i-text sa number nga 0917-848-6469 o 0908-850-1364. O naa pa diri ang atong mga lucky winners pagnyaging semana. Si Ivy Pagayon, taga Udyungan, Romblon. Si Lutgarda Albero, Dinagat Province. Sunod si Nicolas Saguban, Negros Oriental. Sunod si Angela, taga Davao. Sunod si Jonard Branero, taga Baungon, Bukidnon. Sunod si GC Castillo, taga Surigao del Norte. Sunod si Chin Marie, taga Negros Occidental. Sunod si Glycel Chief Magno, taga Cebu, Silingan. Sunod si Diosdado Tapik, taga Naga City. O ang pinakalas si Jennifer De La Rama, taga San Isidro, Leyte. Umora to nakadaog. O pohon mga Bisaya diha, mga taga Cebu. O masuroy mo diri sa norte, sa Bogo City. Bisita lang mo sa akong restaurant, Tambayan yon, located sa Barbecue Plaza, Bogo City, Pantalan. O mga suki.
Ayaw kalimot i-like, i-share ang Bisaya Gyud sa Facebook. You can also follow me on Instagram, CEO_yon. O kini, si Sion Pigot. Back to you, Secretary Martin. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Daghang salamat sa Good News, Zion. Ug sa atong mga load winners, congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Tungod sa COVID-19 pandemic, daghang panginabuhi ang naapektuhan. Usa na niini ang kapintulo ka dekada nga dental laboratory sa Mandaluyong City din atong gihatagan og tabang ang mga trabahante niini sa atong Operation Tabang. Ato ning tan-awon. Giduol sa ato diri sa Bisaya Gyud ang kasamtangang estado sa mga igsuon natong Bisaya na nagtrabaho sa usa ka dental laboratory sa Mandaluyong City. Sa halos 4 na kadekada sa gisulting dental laboratory, sa panahon sa pandemya, dako ang nahimo niining epekto sa operasyon na hinungdan sa pagkawala sa trabaho o paghinay sa negosyo. Sa atong pakikigstorya kang Nicanor Tagaro, usa sa mga senior dental technicians, iyang gisaysay ang dakong epekto sa pandemya. Ako si Nicanor Tagaro, 35 years na ako nagtrabaho dito sa ECG. Ako ay taga Valencia, Bohol. Kami nadto kung wala pa pandemic, medyo busy kami. 7 to 7, but 12 hours ang trabaho, walay undang. Karon nang ipasok ang pandemic, wala na kami halos trabaho. Kung may trabaho, pa isa-isa na lang. Di katulad nito nga medyo makasweldo pa, karon naglisod ang tag-iya. Tungod sa kapinasaw sa katuig na pandemya ug sa mga patumang quarantine restrictions, ang mga dental clinics wala na sad kaayo nagdawat og mga pasyente. Halos diri sa Quezon City, ang among customer nga dentista nasa 5, Antipolo, 5 sa diri sa Pasig ngay nami 3. Puro na sila active atong wala pa pandemic. Full operation na sila sa isa ka semana. Karon na pandemic na, by appointment na lang. 3 times a week sila mag-clinic, tapos dili pa pwedeng magtawag-tawag ang mga pasyente mo sulod ba? Rotation, di pwede nga dili irritate kasi sa pandemic nga. Sa naglikay sa dentista ang marsitasya na masakdang sakit. Murag duha na lang niyo. Upat na lang niyang kliyentero na nag-active. Ang duha di sa heart center, wala na sila mag-clinic, nagsarado man ilang clinic kasi di man pwede mag-operasyon ng ang mga ang kanilang clinic na nagsirado sa temporary. Pero after siguro baka mag-operasyon, pero lahi na gid sa una na daghang sila pasyente na daghang mosulod po sa laboratory. Dako ang nahimong epekto niini sa dental laboratory. Tungod gamay na lang ang order sa mga kliyente, busa inanay na wala na nakabalik ang ilang mga trabahante. Kami diri sa una, abot kami ng 12. Kumpleto mi og posisyon, isa ka denture man, isa ka taga metal, flexible, taga 1P, taga plastic jacket, taga retainer, taga polishing, o taga porcelain. Ang among kumpleto mi karon, medyo duha na lang kabuok mi nga medyo makamauna sa trabaho. Ang uban taga processing na lang, uban messenger, upat na lang mi kabuok. Wala mi nag-anam na mi kahurot. Wala mi kasweldo ang tagiya. Uban wala nakasulod tungod kay wala kasweldo. Di makita naman mo ang sa ning karon ang among laboratory wa koy puro lang ang nadaot ang uban ning grinder na mo dire kay tungod sa wa na di na mo andar kay wa na may trabaho. Aduna may libreng puy-anan, tubig, kuryente ug pagkaon gikan sa ilang agalon, dili gyapon igo ang ilang kita tungod sa personal nilang panginahanglanon. Busa apektado usab ang ilang mga unta ipadala sa ilang nagadayang probinsya sa Cebu, Bohol, Masbate ug Negros. Pagsulod ako dire sa ECG 1986, April 7, ulitaw pa ko. Ang edad na ko ato siguro mga 22 years old. Nag-asawa ko 1990.
O na may karon na may pero okay pa ang trabaho sa una kasi mabitaw nga wa kong biya diri kay libre mi ang pagkaon, libre mi tulugan, di na lang mamasahay pa. Pero nabuhi akong pamilya, nakapahuman po ko akong anak ko sa nakapaeskwela po nila. Na, at least na abot ni edad kong ini mga senior citizen na. Dako kay epekto kasi ang akin adto sila ang og pilay lang sweldo kasi ang sweldo ri per week tibo kila sweldo mga padayag lang pamilya. Pero karon kay pandemic na karon pandemic na ang pagkaon ang atong sweldo usay para pang bugas-bugas na lang pang sundan. Wanay sobra. Kung may masobra manggaling pangpalit lang sabon. Kung sa pang gamitan sa kuan. Malagid wala pang di na jud ka pwede magpa-eskwela anak ron panahon na kay wala magaiso kulang na imong sweldo. Tungod niini, atong giduol sa dawatan ni Senator Bongo ang kasamtangang sitwasyon sa mga trabahante ug dayon kining gitubag pinaagi sa Department of Social Welfare and Development. Ang napulo ka empleyado gawas sa mga dental technicians, technician's assistant, admin ug delivery boy gihatod sa Bisaya gyud ang mga benepisyaryo sa dawatan sa DSWD. Din sila nakadawat og financial assistance ilalom sa programang Assistance to Individuals in Crisis Program. Dagang salamat Senador Bongo, Secretary Martin Andanar, DSWD. Dagang salamat Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Daghang salamat sa ACG Dental Laboratory sa ilang pamunuan sa pagtugot sa ato nga tabangan ng ilang mga empleyado. Daghang salamat pod sa dawatan ni Senador Bongo sa walay puas nga pag-abag sa mga nanginahanglan. Ug sa ating mga kababayan Bisaya gyud, padayon lang po no, ayaw o kabalaka na arami kinsa pa may magtinabangay kun dili kita lang gyud mga Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Sa atong pagbalik, makauban nato isang Sangguniang Kabataan Valencia Bohol Federation President Michael Namok. O para sa atong mga TikTok fans, aniya ang atong Bisaya gyud TikTok dance moves na ipakita sa ato sa cute nga grupo gikan sa Lila Bohol. Sila Shane Kimberly Andrade, Shine Kate Andrade, Kimberly Jane Oculares ug si Biancy Kainya. Sayo na, mga kabiji! Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Pagtukod og Valencianhon Squad, usa sa mga nakitang pamaagi sa Sangguniang Kabataan sa munisipalidad sa Valencia, Bohol, aron dili ma-bore ang mga kabataan ug malikay sa depresyon karong panahon sa pandemya. Aron atong madungog ang ilang mga plano, proyekto ug programa para sa mga kabataan sa Valencia, Bohol, makauban nato si SK Federation President Michael Sancho Namok. Mayong hapon kanimo, Michael. Mayong hapon sad kinato, sir. Ug daghang salamat sa pag-invite nining inyong programa. Michael, una sa tanan, mahimo ba nimong i-share sa amo kung unsa ning Valencianhon Squad o giunsa pod pagtabang niini sa mga kabatan-unan karong panahon sa pandemya? Ang Young Valencianhon Squad usa ka pribadong organisasyon sa mga youth diri sa lungsod sa Valencia. Ang membro niini mga membro ra usab sa atong Sangguniang Kabataan or mga kiki. Natukod kini aron paghatag og kalingawan sa mga batan-on panahon sa community quarantine aron dili malaayan. Ang konsepto nini mao ang usa ka contest sa virtual sa internet aron ma-develop ang mga tagsa-tagsang talento sa kabatan-unan sama sa pagkanta, pagsayaw o gilakip na nini ang online gaming. Michael, kay baluta kung unsa ka importante ang limpyo na palibot labi na karong panahon sa pandemya, sultihi kuno mi aning inyong gihimong
pagtanom og usa ka gatos nga punuan sa inyong munisipalidad? Tree planting kabahin kini sa programa sa youth diri sa among lungsod diin 100 ka fruit tree seedling gitanom palibot sa garbage containment area sa among lungsod ug nganong fruit trees tungod kini makahatag dili lamang sa palibot og oxygen o musala sa hugaw sa hangin kundi ang produkto nga bunga niini makhatag sa atong ekonomiya ug sa atong katawhan tuburan sa nutritious fruit sa lungsod. Nag-organisar pud ang inyong sanggunian og kabataan kontra droga ug terorismo. Giunsa sa dinyo pagdasig sa inyong fellow youth na makihiusa ani nga programa? Among gitukod ang kikidat o pag-elect o mga officers o pagpili sa mga membro usa sa advokasya ang mo sumpat para sa peace and order sa lungsod. Unsa pod klase nga assistance ang atong gihatag para sa mga eskwelahan ug mga estudyante sa inyong lungsod? Nining panahon sa pandemya ang iski mipalit og 105 rim bond paper gihatag sa mga eskwelahan aron pagsuporta sa modular learning at modular distance learning sa atong eskwelahan sa lungsod sa Valencia. Michael, aduna mo'y plano nga programa para sa mga kabatanunan na wala ninyo napadayon. Unsa ang rason niini ug duna ba mo'y panawagan aron mapadayon ang inyong giandam na programa? Ang SK adunay mga approved nga 3-year development plan kada tuig. Aprobado kini sa SK funds pero wala kini ma-implement tungod wala pa kami ma-seminar sa COA kabahin sa paggamit sa pondo. In fact, ako naga-sponsor og sa ka resolution addressed to COA, DBM, DILG o NYC aron seminar na kami og magamit na ang pondo sa SK. Ang imong mensahe na lang, Michael, og painumdum para sa mga kabatanunan sa munisipalidad sa Valencia ug sa probinsya sa Bohol. Akong masulti sa kauban ko nga SK sa lungsod sa Valencia, kining pandemya dili na to himuon nga babag para sa kabuhatong tabang sa pag-uswag sa atong lungsod. Atong ipadayon ang atong mga pagtabang sa gobyerno aron mabalik ang normal nga sitwasyon sa atong panginabuhi. Ning panahon sa crisis, ang atong tabang gikinahanglan sa atong komunidad. Ayaw kamo ka hadlok ning hulga sa COVID-19. Atong tabang ang gikinahanglan og magpadayon nini pagtuon sa kadaghanan sa lokal nga kagamanan to stay home ato kining tumanon dili ta magpabuyag tanto mobalik ra ang tanan sa normal o ang inyong kooperasyon gikinahanglan karong panahon na. Daghang salamat. Daghang salamat Sangguniang Kabataan Federation President Michael Sancho Namok. Daghang salamat usab sir. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga igala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga andam mo tabang sa atong mga kaigsunan Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban. Kay Asek Girly Veloso sa Office of the President, kay Sangguniang Kabataan Valencia Bohol Federation President Michael Sancho Namok, sa atong youth correspondent gikan sa Bogo City, Cebu, si Zion Ray Armenton Igot, ug sa ACG Dental Laboratory. Magkita na sa sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Balay-Balay. Ug makita sa social media pages sa Armen Facebook ug Bisaya Gyud Facebook page. Palihog sad og like, follow, share, and message sa among Bisaya Gyud social media accounts. Facebook page at Bisaya Gyud PH, Instagram Bisaya Gyud,
ug subscribe, share, and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364 o 0917-848-6469. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar, amping pirmi, ampo, og magkita-kita tag-usab mga bay diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!